Hello mga bay, kumusta? Kabalo kong gibingaw na mos kong inungitan na mga una sa takaron di atay sudan diri nga bulalo. Tiil sa manok, mga unta mga bay, tiil sa manok. Imingaw ko ani gikanig Mandawi. Kay ni order si kuan sa kuha. Singan ani niya nalimot ko. Sa ni order sila puto cheese karon. Nya naman diri atong kumbo bay. Yung mga unta ninyo. Lami kay pagkaluto yan tayo sa manok the best. Mananaw ka? Yes. Wah! Itong kusina. Wabyo. Naunta ninyo mga bayan. Ako na dahil. Kumusta naman taon mo diya Mga FW, kumusta na? Wala among TV nga ninaog kay tulo. Tulo ba si 101? O diri, okay rami diri sa Pilipinas. Padayon nga nang inabuhi. Limbasog, barog. Aron mo kiay. Yung kamot. Mana ate lang nakadnani mo? Wala gidugmok din mo. Ning kamot ta mga bay, dis Pilipinas, sabi na karon. Yung giatuwang karon. Nya dugangan pag module. Kahibaw ko. Nya kamong tanan diha sa dayong dapit. Labi na ang mga inahan. Naglisod jud mo sa inyong sitwasyon karon no, kay wala mo sa tapad sa inyong anak, wala mo naka-guide sa ilaha. Pero padayon lang jud ta. Laban-laban lang jud tas tong kinabuhi kay wala man kita masayod sa matag usa. Lain-lain man gitag mga pagsulay. Lain-lain tagi atubang. So ito mga OFW, mga emotional jud kay tas tanan, binag na atas layo. Layong dapit. Kay nagitay gipaghugutan ba, no? Mga Tagol, Kamingaw, Kabalaka, labaw tanan. Pero ato lang yun lang itugyan ang tanan ba, itong mga Tagol, Kabalaka. Binakaron, lisod ayo ang sitwasyon sa mga ginikanan tungod ni ining atong giatubang nga module. Pero ning kamot jud ta kay ana man gid na no, basta primero lisod gyud. Diba? Pero enjoy lang gyud bino. Kay sa una di man mo kabaw mo basa, di karon kay baw na. Di kabaw mo sulat, karon kay baw na. Ana man gid basta primero dili kay Bato dalo. pa ko na. Oh, mo gani. Jud na basta primero lisod. Lisod kay basta primero. Kay wa joy primero nga sayon. Labi nag wa ka maanad.
Pero maanad na ka, nga, sayon na lang kayo. Maningkamot na lang taani o magtinabangay. Kay, as far as I know, ang mga teachers, willing sila mo help. Bisan unsa pa inyong mga questions, basta mo kontak lang jud mo sa teacher. Nang may wa niya sabdan, kontak lang jud mo ha. Nga, di wa man nila gipamugos di ay nga ipas gid nato dayon kung sa schedule. Pero we'll do our best. The best among the best na mapas gid nato sa kuan sa schedule. Pero di jud makaya. Labi na ang ubang ginikanan. Busy kaayo. No? Baga mga lakaws kinabuhi ba? Dayon, kanang ang uban, kanang wa sa diin tawoy kuan, kanang wa sa intawong ka eskwelag taas-taas. Example na lang, kani akong pares, kung uyab nga puwa. Tama na ni siya o grade 4 in taon. No, grade 4 ah. Kanya, ang among anak, grade 5 na. Grade 7 o grade 8. Nantog dili siya kabambasa. Oh. Unya, dili siya katabang. Yung mga anak. Magsige lang siya apura nga. Sige na, tiwasa. Ayaw magsuon na ko. Yan siya anak. Ano na? Ayaw magsuon na ko. Nga wa ko kaw mag-eskwela. Na ba? Mo, lagtan dili. So, na ang pagmahay. Ang pagmahay, ulahi manggid ang pagmahay. Manggid na maingon nga mag-una ang pagmahay. Yun na nga. Samtang kaya pa, sige. Ang kamot. Ang kamot na, bi. Wag mo may trabaho. Magtuon na gid. Pero, bisan pag wa ka human imong papag eskwela, maayong siya sa math. Maninda siya, maayong siya masukli, wa mo pud masukli tanan. Halin. May mas negosyo. Muna giingon nga. Di gyud pare-parehas ang Gang ka. atong kinabuhi. Bisan pa man nga wa kay kurso nga naabot. Mayo mo ka sa laing bahin. Mora na pagkanindot. Di-balance yun sa Ginoo ang tanan. No? Bisa ka mo. Paling kamot mo ha. Kay daghang bata karon. Walay mama, walay papa. Wala sila cellphone. Lisod og signal. Pero niyaning kamot din sila. Word, turap mo tang word. Uban, sa kay sitwasyon ninyo diha, no? Kanang uban? Ubang ginikanan? Ayaw jud mo pag-answer mga ginikanan. Kay
Ato lang inon atong estudyante nga sama ra sila naghimo og assignment. Iyo mo pag-answer. Sagdai sila nga makakat-on sila. Naarata para mag-guide. Sagdai sila nga makakat-on sila sa ilang kaugalingon. Kay kita bitaw nakakat-on naman ta sa atong kaugalingon pagpaningkamot. Ana siya dam. Buhatan nila ako diri, ako raman ni silang gipasagdan. Naipangutana dool mo nako. Kung makatubag ko maayo, kung di pud kaya pangutana tan teacher. Ana dam. Agpas og kaon bi kay naay question diri nga nindot kaayo sa imong edukasyon sa pagpapakatao kanang bahin sa nahitabo ron. Nindot kayo may atong ansiran ha. Unsay ngalan sa sakit nga naa karon, di mo kalibutan. Sa may ngan. Coronavirus. Correct. Asa man nagsugod, asa nga nasud nagsugod, saang bansa nagsisimula? Coronavirus. Korean. No? China. Japan. Yes. Correct ka. China. China. China nagsisimula. China dito. Yes. Unsa din na aday na? Unsa din? Unsa din sa China? Sa ilahan nagsugod kaning sakita. Ngano gani? Ngano gani? Unsa kinahitabo? Jay una nahitabo. Hala, dinis. Ato nang ko anong sa history. Kaya kanang maapil lang sa history. Murag na nahitabo ana. Ay ana na ni kalap sa tibuok kalibutan. Ika may sintomas. May question be. Kay maapila na sa history. Kaning nahitabo karon sa kalibutan. Madugaya na jud nata sa balay no. Nagino, miyaw na muglaag be. Gilang kay Di man na sila lingon lag silang daprap kay sayra man na sila mulaag. Di ba ko sayra kuyugon? ikaw ray siglaag-laag no. Oo. Munang gimingaw kag lagay siya magkakuyog nako. Na akala man pwede kuyog bata ron. Laag mo, wa ko paki. Lindot. Gina, agpas nagkaon. Agpas og kaon. Muni. Bate, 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 bate. Unsa gud nang dula agod? Yes! Na, gusto mo ko bate. Kuya agpas kaon. Sa to. Bate, ata. Bate, bate. Stop. Stop. Bate. Ay, sa din ko, hindi. Andro di na kanay mo kanon be. Di. Ambe kay sayang ay di man kusik og kanon ha. Oh, Kay luoy kay mga mag-uuma singot kay sila. Yung kamot aron lang naatay kanon sa tong lamisa. supporting na spin, way makuha. Grabe, scammer. Scammer, munton, scammer. Na, sige lang, alas. Unta mga bay. Ang karon nga nahitabo no, ato na lang naon-naon mga ginikanan. Nga sama rasad nga apply tag trabaho ba lisod kayo gyud unang apply trabaho. Anton nga maanad na tas tong trabaho. Di man ko ganahan ani bi kanina sa kanon. Langsa. Sayang man oy kautda unta ni bi. Sige, Garza. Garza din, scammer.
Na ba no? Mga apply tag trabaho, lisod kayo, sige tag wag mga papers ug unsa nga mga requirements diha. Mo sama jud ni sa buron. Kaya sa pikas. Nga bata mangita gid sila teacher. Nagi mga time nga mahinoktok sila kay bati lagi ko nga. Yan ko nga, nya unsa man nato, unsa yung hiyo kay tanan man taron ingon ani ang sitwasyon dili ra man kita. Kamot lang kita. 14 na bilang, 14 ang ta. Scam, wala jud ko makuha na. Puro lagi ba. Sa pikas Ba? ikaw. Hindi ko gusto na. Kanan. Murot na aron sa pikas. Wa manggay ka nang. Wa manggay di lisod ko. Ilida man yung kamot. Yung kamot ha, tinabangay. Sayon lagi tanan. Nabusog na mo diha. Busog na ko. May ipakaluto ba kay? Ano? Sakto ang timblada. Hanghang siya. Yung siya nagpilit. Andro. Start na Andro ha. Sige naman ito pa nakaka ko eh. Man. Tagak ra. Na, mana? Taas ng tiil. Inti nga ako ba? Wala ko na sulayan. Tingudagan mo itong tiil nga nung kanira may bokog. Taom, des pilas plato. Nga. Kato ganyan, wala ko na sulayan. Sige, magbuli. Sorry. Bispin na rin din. Be, please, be. Water. Dami dito, ikaw na po. Ikaw, be. Wala ka, Jill. Wala na muna. Sulayan mo. Wala. Ito na, ha? Koi, uy. Koi. Ikaw na, ikaw. Kay Hang. Hang. Nice! Naman, di na si Kuya na. Be? Di na si Kuya na. Cellphone iya. Maglantaw naman sa Grid Naruto. O, tigduwa. Daghang salamat, yung tanan. Shout out na lang yung tanan ha, mga bay. Tatingat lahat. Shout out na lang yung tanan. Yun nilang kukutob. Bye! Say bye! Bye! Shout out!